June 1, 2025 mao ni ang pizza sa bayanihan paghimo sa temporary nga tulay para dili maglisod og agi ang mga tawo diri labi nag high tide. Pero mao ni ang nahitabo tungod sa bagyong Upong. Ako kayong baha ang baras gianod nga maoy hinungdan sa pag-aanod sa tulay ug pagkaguba. Ug makita man ninyo nga naay concrete nga tulay, mao nay timaan nga ghost project nga wala tima, sayang lang wala magamiti. Dili lang dinhi ang unang nahitabo nga baha diri sa among lugar. Ang unang nakaguba ning tulay dating bagyong Odette nga maoy nakapatruma sa mga tawo diri, mga pambot na nga anod ug ang uban gipangguba ug nadugmok tungod sa baha. So karon mao ni pinakalisod sa amo ang lugar ang pag-agi na sad kay maghuwat pa mi og low tide para lang makaagi. Luoy gyud ang mga motor diri. Naami usa ka agian pero grabe kalisod pud ang agian, grabe pud lapuka. Pagkataas pud og agian. So karon kay low tide man makaagi gyud ang mga motor. Mao lagi na risky kaayo kay dili gahi ang baras, luoy kayo mga motor kay tayon. Kung makita ninyo asa agi ang baha, di ba wala sa gihimo nga tulay. Dapat kini nga gihimo nga tulay. Unta didto na lang unta ni sa pikas agian. Simentado pa unta. Ug mausad ning uban damage nga gibili ni bagyong Upong nga mga kahoy na bale ug mga puste sa kuryente, mga pader na guba tungod sa baha. Ug kini nga tulay duol sa amo dili na sad ni magdugay. Maguba na sad ni ug magbaha na pud kay anam-anam na siya og iban ang mga lapok kay tungod walay semento sa kilid.